Ang mosunod nga bahin, mao ang punto sa atong kasuulugan karon. Ang pagkorona si milagrosa nga larawan sa atong mahal nga Berhen sa Regla. Niadtong Nobyembre 27, 1954, sa ngalan sa kani Santo Papa Pio na punogduha, gikoronahan ni kani Arsobispo sa Subo, Julio Cardinal Rosales, ang milagrosang imahen sa atong mahal nga Berhen sa Regla. Kini usa ka minungdanong panghitabo, kay gipahigayon ang maong pagkorona lakip sa gipahigayon nga unang Archdiocesan Marian Congress ni adtong tuiga. Ug karon, isip usa ka pueblo amante de Maria, usa ka katawhang nahigugma kang Maria, atong pagabuhaton ang pagsubli sa ritual sa pagkorona sa iyang imahen. Panguluhan sa mahal nga obispo sa Dipolog, labing talahuron, Severo Cairmari, D.D. Magpabiling maglingkod ang tanan. Niining higayuna, basahon ang pontifical document nga nagtugot sa pagkorona kanonikal sa Berhen de Regla ni adtong Nobyembre 27, 1954 sa atong Reverendo Padre Benido Tumol, MSc, Rektor sa Nuestra Señora de Regla Parish National Shrine. Niadtong Hulyo 26, 1954, ang atong Arsobispo Julio Cardinal Rosales misulat ngadto sa Roma sa Santo Papa Pio XII aron paghangyo nga ang Berhen sa Regla koronahan panahon ni adtong culmination sa Archdiocesan Marian Congress dinhi sa Sugbo. Mao kini ang iyang sulat ngadto sa atong Santo Papa. Nakakuha kita og dokumento nga niya siya isulat. Ang response sa Roma, His Eminence Federico, by the grace of God, Bishop of Tuscany, Cardinal Tedeschini of the Holy Roman Church of the Most Holy Patriarchal Basilica of the Prince of the Apostles of the city, Archpriest, Sacred Congregation of the Holy Fabric, Prefect to His Eminence, the Most Reverend Julio Rosales, Archbishop of Cebu, greetings in the Lord. This decree of the pontifical coronation of Nuestra Señora de la Regla was issued in Rome at the Basilica of St. Peter in the Vatican on the 5th day of September in the pontificate of our Lord Pope Pius XII in the year of the Lord 1954. Mao kini ang decree, ang rescript gikan sa Vatican sa Roma aron pagkorona sa Birhen sa Regla dinhi sa ato. Sa dakong pagpasalamat, mamakpa kita ngadto sa Ginoong Dios. Ang korona sa Batang Jesus. Sa karaang kasabutan, gipahibalo ang pag-upot sa usa ka manunubos, ang Mesiyas, ang hari sa tanang hari, prinsipe sa kalinaw. Natuman kini sa bag-ong kasabutan pinaagi sa pagkatawo ni Jesus. Sa dakong gugma sa amahan, gipadala niya ang iyang anak aron magpakatawo og mahisama kanato. Sa kaubos sa iyang kahimtang, isip usa ka masuso sa mga bukton sa iyang mahal nga inahan, atong pasidunggan ng atong Dios og Hari. O Jesus, batang balaan, kaluy-i kami. Ang korona sa mahal nga Berhen sa Regla. Sa karaang kasabutan, nakasala ang tawo pinaagi sa usa ka babayi. Sa bag-ong tugon, usa sab ka babayi ang gigamit aron moabot ang kaluwasan sa kalibutan.
Si Maria ang babayi nga gisuluban sa kahayag sa adlaw, gikoronahan og napulog duha ka mga bituon ug nagdugmok sa ulo sa halas nga yawanon. Didto sa tiilan sa krus, sa wala pa si Jesus mabugtoi sa iyang gininhawa, gitugyan niya ang iyang inahan ngadto kang Juan. Niining paagiha, si Maria nahimong inahan sa tanang magtotoong Kristiyano. Ato siyang sangpiton karon isip atong inahan uban sa atong mga kalipay, kasakit ug kahuyang. O Maria Birhen sa regla, iampo mo kami. Sa makatulong ngayon kita, Viva Cristo Rey! Viva Cristo Rey! Viva Cristo Rey! Viva Cristo Rey! Viva Virgen sa regla! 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 Palihog mangluhod ang tanan. Regla. Palihog mangluhod kitang tanan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mo sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen.
kadagatan sa magsasakay tungguanan. Hihimaya sa kalibutan, paraisong pinulakan. Himaya sa kalibutan, paraisong pinulakan. Maanyag ka na walay ingon, matahong bisan maitong sa liganan na maligon sa ngatanan ngayon. Usa sa mga kayuhan, imo kami pagatagan. Usa sa mga kayuhan, imo kami paghatagan. Busa sa mga kayuhan, imo kami paghatagan. Pagampo sa mahal nga Berhen sa regla, kitang tanan, hinumduman mo, maluluyon yamot nga Berhen Maria, gasukad sa wala pagayod mahitabo, nga may usa nga midangop sa imong panalipo. Nangayo sa imong panabang, ug nagpakiluoy kanimo nga imong gitalikod. Dadasig kami niining paglaom, nagadangop kami kanimo, uulay sa mga ulay, among inahan. Ania kami sa imong atubangan, nagaluhod tungod sa kabugat sa among mga sala. O inahan sa Dios nga nagpakatao, ayaw kawa nga ang among pangamoy. Hinunoa, pamatiaw ban sa maayong kabubuton, o gihatag ang among ipangayon. Salve Regina!
Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria, corpus et animam, ut denium filii tui habitaculum, efficie mereretur Spiritus Sancto cooperante, preparaste da ut coius commemoratione letamor, eius pia intercessione, ad instantibus malis et a morte perpetua liberamur, per iundem Christum Dominum nostrum. Maayong buntag kanatong tanan, sa ngalan sa mga kapariang misyonaryo de Sagrado Corazon or MSC nga nagdumala sa atong parokya ang Nuestra Señora de Regla Parish National Shrine ug ang